Hoy! Sa naman? Berting! Gusto ba ni? Wala pa ba ni labunon? Bi, ipang yabo na bi kay gamiton ako ng planggana. Sa man ka, uy! Sige na! Paabot gani, eh, ba mo gigamit pa na ako na. Dali iba, gamiton ako ng planggana kay manglaba ko. Kung sa man ka ako, ang tag-iya naman sa planggana amang mang hasol. Diyos ko, uy, Berting, uy. Ako naman way gamiton ani planggana. Manglaban ako. Ikaw may maghalay na imuha. Iyabo na. Iyabo. Kita bitaw ka nga labunon pa na. Sa Kita labon. way paangon din mo imo pa ni payabo. Iyabo na, iyabo dali na kay mugamit ko. Tanawa guni mo ang mga balde di kay mo kabalo uli. No. Sina, iyabo na kay Paabot kay na ba human ay. Kurado nimo uy. Iyabo na, dali eh. Wala ginang imuhang kuan ba nga? Si dali na. Pataka lang ka Sina- pangangkot. Moari lang ka diri, pataka ka pangangkot. Ay kasi daghayaw-yaw dira ah, basta iyabo na. Parang laba pa ko diri. Ba ning ako ang mga sakop nga na masukos ko ah. Nga wa ko agi. Ay namo si reklamo. Ako may tag-iyaan ng planggana, iyabo na. Unsa may taon ka? Uy, dali ibi. Kung di na mo iyabo, ako na iyabo. Usa naman ka? Sa unsa man ka? Ihulog ta karon ning dagat. Tas na hulog. Unsa man? Kurado ka ha. Sige na, sige na. Iyabo na. Kadugay ba ni makahalay diri? Ah, unsa man ka? Uy. Ipang sabit sabit na. Uy. Nga na ana ba? Sabit sabit. Dili man ay imuhang kuan. Trabaho. Gamiton Ako man na. na planggana, Berting. Nga unsa may tong ka, Berting ka? Ako naman imo way gamiton Kahasol ani. man nimo. Sa man? Nagtrabaho ng tao, imuha sige apura diri. Ako ang naggamit. Di mo na imuha. Sa Sa unsa? Nagmisya na Gamit. ka? Sige na, dili ibi. Paghilom uy. Sa paghilom unsa man ka, Berting? Dali halay dira kaya iya na ba nimong lihok? Siyam-siyam. Sila gamiton ako na. Unsa man jud? Tuwa ra mang imuhang balay dito, nganong naabot man ka diri sa ako ang trabaho. To akong balay dito, pero akong gamit yung naabot man diri ah. Yun sa manimo. O mo na istorya. Nagpataka na mga kasi pangalan. Wala, no. Nay Sina? nay kuan si muha diha nga imuha na nay ngalan. Hindi may ngalan diha. Ko namang dili inyong gamit. Sina, iyabo na. Unsa man? Di mo na iyabo? Ay, ako iyabo ana. Sige na, Berting, pagdali, Berting. Eh. Sige, dali dali. Yabag Miss Duray. Ako na nun nagyabag. Sige na, dali na, paspasi. Ang lihok ko nung hasta kong nagya, paspasi po. Ana, paspasi ka na. Ana, oh. Paspasi. Oh. Oh. Usa ba na? Kung idukduk man nimo, nakay kapalit ani? Lakaw na, lakaw na. Nakay kapalit? Lakaw na to, lakaw na. Oh, pasusuk dira sa ko ha? Ha? Unya. Ha? Dugay ikalo na. Ah! Ikalo na nimo ba? Ikalo nimo. Ha? Ay! Pwede ka kuan lang ka. Ah, Lakaw na! Sunod! Kaluan ra nimo balde ron.